Ala ka Dudong, naligo ka dia. Ala ka si Dudong, naligo. Ala ka. Sige na, patulog na lang. Kaya ligoon na lang tagakaroon dito. Ito, sulod dito, pikas. Dong, dito pikas, patulog. Dito ba, sulod dito ba? Ato ka. Suy, dito ma. Ato dito Dudong. Dito ba, sulod dito. Oh, na. Sige, ato dito ka. Ato ka, sulod dito. Sige na, sulod dia. Imong lawas, imong isa katiil. Ato na. Dito ba? Mali na. Oh, sige na, ana. Ito ka, patungod. Patungod dito. Patungod sa ulan. Sige na, patungod dito kay mato na magligo na din tayo dito sa bugnaw nga tubig sa gripo. Ligoan ta gripo. Waswasan ta kasi na. Ika, naligo si Dudong sa ulan. Naligo si Dudong sa ulan. Gina ka, kusog ulan dito, patungod ikaw. Sila katugnaw na ka, dali ra kay katugnaw dia. Sige na. Sila kay wasusan ka ni mami. Wasusan ka ni mami dito sa kwan. Shampooan ka dito sa gripo. Kurog-kurog ko. Kurog lagi ka kay tugnaw man na siya kay lami man kay tubig kay presko man kay na. Sige na kay mga tulo benta. Patungod na ka. Sila patungod na. Na sige na. Tunay ka tulo. Shower. Shower to kay mga tulo ta. Shower kay mga tulo ta. Mga tulo ta ba? Sige na, patungod dito ka. Ito, pikas. Ito, katong pagtalik. Ito. Ya. Mahulog ko di. Hindi ka mahulog dia. Tugnaw na. Pagsabaran kay mga tuloy ta. Tugnaw na ka. Sige na, ta. Tatagay, ako kan liguan ta. Yan na. Dito agi pikas. Dito agi pikas kay kwan. Dito agi pikas ka. Ako kang kuanan. Tanap ta. Naligo siya ulan. Nainday, naligo siya ulan. Ganahan ka siya ulan na. Ganahan ka siya ulan ng Inday. Ako naligoon ron. Ligoon ko na ron og kanang tubig nga presko. Di na ligo. Ligo sa. Dia ligo dia. Dong, nanay mo sa ina dong, gikuan tag sa ina dong. Itugnaw na ka, dong? Itugnaw ko mami. Ha, gitugnaw na ka? Ay sa ako ray kuan na, ako ray ubad ana. Ako ray ubad na kay makita imong tintin. Ako ray ubad ana, ako ray kuan ng hubo. Oy, nawa me. Sige Solar man ana to, solar. Ako ray kuan na, ako ray ubad na kamami bayan ang pink ko, pink kay nga kanang kuan batrab na mami. Batrab. Ay kabe, batrab. Ay kabe. Ay kitugnaw lagi kurog na ka? Sige na ako tong. Sige sa nagkuha pa man kog sinina sa kuan sa kanang. Ayun. Nagkuha pa man kog sinina dito sa inyong balay. Ina, mag-ilis ta. Wow, guwapa na kay among Dudong. Ina, hi. Hi guys. Guwapa na kay among Dudong na mo. Grabe na kay kagwapa. Hi guys. Hoy. Hey guys. Panagad sa imong mga viewers. Ina, ako si Dudong Axel. Ako Dudong Axel. I-subscribe ko ninyo. I-follow ko ninyo. Kay mag-vlogger ko. Mag-vlogger ko. Salamat. Thank you. Nakaligo na siya. Presko na kayo siya. Naliguan ni mami. Naligo sa ulan. Naligo siya ulan. Naliguan lang ni mami. Kay nagligog ulan. Nagligo siya ulan. Abdi kayo dito nakaligo. Tapos luyo. Nagkurog-kurog lagi siya sa katugnaw. Kurog ka sa katugnaw dong. Sadong. Nansa ka kurog. Nagkurog-kurog ka ba? Bye-bye. Bye-bye guys. Bye guys. Oo. Salamat. Salamat.